kung atong nahinumduman nga kasagaran sa mga tinunan sa atong Ginoo mga mananagat, no? Unya adunay senaryo nga atong nadungog karon sa ebanghelyo nga na sabwa na og tubig ang ilahang sakayan, kusog kay nga hangin, nangahadlok na sila. Unya nangayo sila tabang sa Ginoo. Unya ang Ginoo biya kay di biya mananagat, ang iyahang amahan na ila manato nga usa ka panday. Sigurado po ko kabalo pud sila nga kini si Jesus panday, no? Siguro tungod kay nakasinati man sila katong milagro nga si Jesus nilakaw sa tubig. Ug asay na una ato kini ba or katong naglakaw si Jesus sa tubig. Pero ato ang nadungog karon nga naagid sila pagsalig sa Ginoo kay ang mananagat na ngayon magtabang sa panday. So posible nga nahuman natong milagro nga si Jesus milakaw sa ibabaw sa tubig. Muna nga nangayo sila tabang sa usa ka panday nga si Jesus. Unya unsay nahimong reaksyon sa Ginoo sa pagkagamay ninyo pagsalig? Nagpasabot ba ni mga igsoon nga wa na lang unta nila pukawas sa Jesus kung tan-awon nila og malunod bigit sila or dili, or nagpasabot ba ni nga ang ilang gihimo sayop nga gipukaw nila si Hesus Kristo, or sa laing bahin nagpasabot ba ni nga kung wala lang gid nila pud pukawas si Jesus, mulaylo ra gid gihapon ang unos ug ang balod kay naaman si Jesus kuyog kanila. Pero kung atong tanawon ang nahimong reaksyon sa mga apostoles, mura man na siya larawan sa usa ka tawo nga nag-ampo, di ba? No? Labi na kanang panahon sa kalisod. Nakasinati naman siguro mo mga kalisod, no? Katong kami nga gikuha na mo mga seminarista sa Aligway kay nag-exposure dito pag uli. Perting balura gyud kaayo. Kana gyud makapang rosaryo gyud og sumpay-sumpay na gyud nga misteryo sa pagrosaryo ba. Murag kato may ako ma-imagine nga nahitabo namo, no? Pero di po siguro mingon ang Ginoo nga sayop mo sa inyong gihimo kay nag-ampo man me. Sumo po na nahitabo siguro nila nga nag-ampo sila. Pero gamay lang ilang pagtuo tungod kay wa sila mosalig nga naaman si Jesus kuyog nila. Unya tungod kay naa si Jesus kuyog nila, dili gyud motugot ang Ginoo nga naidautan nga mahitabo sa ilang kinabuhi. Say nga na po ta mga igsoon, no, kanang mag-ampo ta pero naagihapon ang kahadlok o kabalaka. Kana siguro pagpadayag na nga jutay gid gihapon ang atuang pagtuo sa Ginoo. Nag-ampo tuod ta pero balaka gyud gihapon kaayo. Hadlok gihapon kaayo. Pananglitan kanang atuang pagkinabuhi, inyong pagkinabuhi sa gawas, no? Kasagaran ninyo manimbahay man kamong naa din hiron, no? No doubt ni ana. Unya na siguro po'y panahon nga malisang nasad mo o mawad-an na ka na bitang apiki ng panahon, no? Apiki ang panudlanan sa pamilya, unya ting tuition na, unya o dili lang ting tuition, daghan ang pangayoon ang mga anak, ting klase na. Siguro ko moabot po siguro sa inyohang kuan nga mabalaka pud mo. Pero hopefully unta ang Ginoo makahupay sa inyohang mga gibati nga mahinumduman unta nato ang pasalig sa Ginoo nga kung kita kuyog niya o siya kuyog nato, naagi maayo ra nga mahitabo sa atong kinabuhi, no? Naaragi maayo nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang ato lang padayon gyud ta sa atong pagpuyo nining kalibutan nga nagsunod ni Jesus, kay usahay makaparalyze mo gunang kahadlok, makaparalyze pud usahay ng kanabitang kabalaka. Ang uban dili nakafocus sa ilang himuonon
Mo nay usa sa sign nga na paralyze. Ang uban lahi na gihimo, no? Kanang imbis ang maayo, ang dinaotan na noon mo gihimo. Usa po na ka sign nga na paralyze na. Tungod man na sa kahadlok pod og kabalaka mga igsuon. Now, hopefully unta kani atong pagkamaampoon, matranslate unta ni ngadto sa ato ang pagtugot nga ang Ginoo magmaymay nato, maghupay nato. Kanang maabot bitong time nga mabalaka ta, unya mahinumduman unta nato ning pulong sa Ginoo. Unya makaingon na ta ituod no nga mahadlok man ko ani, ang Ginoo ra gyud mag-igo, no? Kadaghan po ko na makadungog sa atong mga igsuon nga nag-ingon nga salig lang gyud sa Ginoo, Father, no? Ang Ginoo ra gyud mag-igo, Father. Kana siya usa ka sinyalis nga ang kabalaka o ang kanang kahadlok wala maka-paralyze niya. Hinunua, nagdala niya ngadto sa pagsalig sa kaayo o gugma sa Ginoo. Nya kung nabalaka pud mo sa inyong bana o sa inyong anak, ang uban kay mo resulta ngadto sa kanabitang pagkapanik, no? Hopefully unta magdala po na ninyo ngadto sa pag-ampo, no? Dili kay mapanik na dayon, unya tungod ni ana musaka na ang BP, no? Tungod ni ana usahay makalimot nagkaon. Hopefully unta magdala unta na ninyo ngadto sa pag-ampo, no? Yan po inyong bana kay og pananglitag wala diha. Iampo po inyong mga anak pananglitan og wala diha kay na may panahon nga di gyud mo pwede magkuyog-kuyog sige, no? May mag-driver ng motor cab inyong bana niya kamo mo'y konduktor kay magsige mo og kuyog. Dili man pod, lain mo usahay ninyong trabaho, no? Hasta inyong mga anak di mo pwede og college na magsige mo kuyog adtos eskwelahan. Pwede ra siguro nag-elementary o kinder, no? Pero nagka-college naman. Mo na nga kana inyong kabalaka unta sa inyong membros pamilya magdala pud unta ninyo ngadto sa pag-ampo. Ihala ninyo sa Ginoo ang membro sa inyohang pamilya. Uban sa panghinaot nga mahupay pud unta na inyong kabalaka. Kay basig tungod ni ana nga kabalaka mawad-an na noonta sa tuang pagkatinun-an ni Jesus. Daghan mang uban nga nahimo na noong kanang palauway, nahimo na noong madudahon tungod sa kabalaka o kahadlok, no? Unya mo na hinungdan sa away. Hinunoon ta magdala na nimo ngadto sa pag-ampo para sa membro sa imong pamilya o para sa imong kauban ba kay ang kaayuhan dili unta nato malimtan, dili na gikan nimo. Grasya na sa Ginoo.